Sa atong game karon kay magilog kay mong kwarta. Nakoy 25 pesos diri ka nadaghan kayo mailogan. Nga ba ko'y lain? Nga pa doon ko'y lain doon isa na lagi kamuok. Parawan kina siya so ilog din mo maayo. Uy, kamutanan ang kwarta na adito. Ako anan ni wala na lain makailog. Yes, dato na ko di. Hunong magtunga yata.